Nakasakay na ba mo og electric bus? Well, makakita na niya mo nga maglibod-libod ni dinhi sa Sugbo kay gilusad karong buntaga ang Community Optimized Managed Electric Transport Concomitant Bus. Kini pinaagi sa Cebu 𝐔𝐍𝐀𝐁𝐈𝐍 Foundation kauban ng Aboitiz Land, Philinsure, The Outlets, Visayan Electric, o Global Electric Transport Congat Philippines. Tumong nila nga makatabang sa kalikupan pinaagi sa ilang zero-emission buses nga kuryente lang ang gikinahanglan aron makadagan. Duna kini charging time nga 45 minutes. Because green is the new normal. Sustainability is the new normal. If there's anything this pandemic has taught us, plus the disasters that we've had before the pandemic and immediately after the pandemic, of course, celebrated by the famous Typhoon Odette, we cannot keep doing what we are doing to our environment. We cannot let our commuters sit in diesel smoke and carbon monoxide from poorly designed and poor quality vehicles. In the Cebu 𝐔𝐍𝐀𝐁𝐈𝐍 Foundation, we are trying to break through for a better Cebu where quality of life is good because the quality of the environment is good and because it's governed properly. Green is good governance. Sustainability is good governance. Gawas nga environment-friendly ang maong bus, moderno sab ang disenyo niini kay aduna kini CCTV camera alang sa dugang seguridad, free community Wi-Fi, TV screens o ramp alang sa persons with disabilities kuningon man PWD. 30 ka mga pasahero ang labing daghan nga makasakay niini. Sa mga buot mo sakay sa Comet Bus, gikinahanglan nga i-download ang GetPass app diin makita ang available buses sa lugar ug payment options. Adunay scanner sulod sa bus aron didto itapot ang screen sa ilang cellphones nga naka-login sa ilang GetPass app. Dunay 4 ka rota ang Comet Bus sa Metro Cebu. Labing layong maabtan niini ang SM Consolacion pa sa north ug Minglanilla sa south. Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, mogikan ang mga bus sa The Outlets padulong sa Gaisano Basak. Ang plete magsugod sa 15 pesos o magkataas kini depende sa gilayon sa ruta. We have this zoning. So the first zone will start at 15 pesos and then additional zone would be 5 pesos. Every additional zone would be another 5 pesos. So that's how it works. Dungog ni Perante nga niagi og training ilang mga driver aron masiguro ang seguridad sa mga pasahero. That's part of our hiring process. They need to go training and then we evaluate if they're going to pass the training. Nakairal kayo, kamungaway tayo sa na-apply sa itong mga bus ba na ay taxi, na ay your shift, na ikaw yung makafeel ka na stress ka ba, especially na bumper to bumper ang traffic o while kaning electric na automatic na aircon pa hindi ka feel stress. 5 pa ka mga Comet buses ang operational sugod karong adlaw apan gitinguha nga maabot kini ngadto sa 400 sulod niining tuiga. Kini si Mariel Deocampo, UPCOM intern alang sa My TV Cebu.